kita sa atong pagpamalandong diha sa unang pagbasa. Talagsaon kini kay usually kining pagbasa nga unang first reading kasagaran nato ni mabati panahon sa Adbyento, almost the last chapter of the book of Prophet Isaiah, no? Kay 66 chapter ang book of Isaiah, usa sa mga tag-as. Of course, taas po ng Salmo, pero ang libro ni Propeta Isaias, taas-taas usab. And it speaks about the suffering servant, ang alagad sa Ginoo nga andam nga magpakamatay tungod ug alang sa iyang katawhan, the suffering servant. Unya niingon dinhi nga mao kini ang akong alagad, andam nga magantos ug magpakamatay alang sa uban, magkinabuhi para sa uban, ug magpakamatay usab alang sa uban. Siguro sa atong pagpamalandong niini, dili na kinilayo sa atong kasinatian, kay every now and then daghan tag mga tawo nga atong nasinati ba, nakaila, bisan gani mismo kamo sa inyong kinabuhi, nahimo kamo nga mga suffering servant, life-giving, dying, pagpakamatay sa kaugalingon, pagpanginabuhi, dili aron mahayahay ang kinabuhi, kundili alang sa kaayuhan sa uban. Mauni ang tema ni ining suffering servant. Iyang gipakamatjan ang iyang katawhan. Kamo, inyong ginikanan, inyong mga igsuon, inyong mga anak, mga paryente, tingali naa kamoy mga istorya nga sama ni ini. Dili na kita magpaladyo og lain pa nga mga examples, mismo ang atong kinabuhi. Miagi kita sa mga kalisdanan, naningkamot kita sa atong kinabuhi, dili lamang alang sa atong kaayuhan, kundili alang sa mga tao nga atong gihigugma, aron sila mahatagan ug maayong kaugmaon. Ako kining gi-example kani adto, kung makadumdum kamo, nga naa gani mga ginikanan nga nangapudpud na intahon ang ilang mga kamot ug lumaba aron pagpaeskwela sa ilang mga anak. And every time I give communion to people, labi na kung magmisa ko sa mga kabaryuhan, musuyong gajud ako sa ilang mga payad. Mutanaw gajud ko sa ilang mga kamot nga napuno sa mga kubay. Mga kamot nga yellowish, kay nag-ugmad sa yuta nga mga tigang. Layo na mga tigang. Layo man ang gihuna-huna. Kadto mga halin. Never mind. Usahay ning ang utok mo, lahi may mudagan, no? Murag na yung mga ukok magdagandagan nga rin, no? Kailangan maghago sila, no? Tanawan ng inyong mga tatay o mga nanay, kanang mga tigkupras, no? Na yung mga kulit, mga samad sa ilang mga payad, nang hubag ang ilang mga kamot, tungod kay nanginabuhi para sa ilang pamilya. Life-giving, dying. Nagtanaw ko kang binis, ingin ko nga, sama kanila. Init kaayo nga mag face mask, init kaayo nga mag, si tawag diyan na? Loading lagi ko karon. Kanamang ijang, ilang suoton, kaluoy. Pero nindot na kay murag ka nang nagsauna bitaw, no? Muniwang unta na sila. Muniwang unta ka kay naka suot mo. Hapit na. Di ba ka na mag-jogging, di ba mag-sauna kay para mo init nga na, kining ato mga frontliners, ang uban diha, no? Gibugas na intawon.
Sa una with foundation pa na sila, no? Naka-make up. Ang ilang buhok kung adto ka sa St. Paul, pinaanda gadya pinahapay. Karon wa na nangalusyang ng atong mga frontliners. Ato lang mga tao pero tinuod na miagwanta sila og misakripisyo aron mahatagan og kinabuhi ang ubang mga tao. Life-giving dying. Mao kini ang unang pagbasa. Diha sa ikaduhang pagbasa, si Kristo of course, ang unang pagbasa si Kristo to ha. The suffering servant is Jesus Christ himself, which is prophesied by Prophet Isaiah. Diha sa ikaduhang pagbasa, si Kristo nahimo siyang maluluyon ug mapasayloon tungod kay nahimo siyang sama kanato. He embraced our humanity. Mauna nga makasabot siya. Gitintal usab siya sama kanimo og kanako. Wa lang siya makasala. Misakripisyo siya. Ug pinaagi sa iyang pagsakripisyo, kita gipasaylo. Kita gikaluy-an. Tungod kay ang Dios mubati man sa iyang mga katawhan. So kining tanan pagkinabuhi dili sa kaugalingon kundili alang sa kaayuhan sa ubang mga tao. Mao kana ang theme ni ining mga pagbasa. Diha sa ebanghelyo, we try to discover this interior dynamics of people, of human beings. Kana bang gusto ta nga mulamang? Kana bang gusto ta nga dungganan kita kaysa sa uban? Giingon kana sa kung atong sabto ni sa philosophy, pwede pod ka ng existentialism. To be different, to be somebody. Lahi sa unsay gihimo sa uban, maglahi gajud ko. Kung pareha mi equal, angat-angat gajud ko gamay. Mao na nga si Santiago ug si Juan, mihangyo sila. Kung pwede ba nga palingkuron kami diha sa imong kilid. Hinuon wa man sila mangayo nga pulihan nila si Kristo. Ang ilang gipangayo nga makalingkod sila tupad niya. Unsa man kini? Association to people with authority. Ganahan ta ana. Kana bang moingon ta nga, oy, amigo ra ba mi ni congressman? Close ra ba mi ni mayor? Na ako'y direct line. Anytime. Gusto nimo i-text na ko si mayor. Friend me. Di ba? Association to people in authority. Ganahan ta ana. Kana bang mangita ta nga, we are privileged people and we hold a certain power over the rest. Mauna nga mihangyo sila nga pwede ba nga makalingkod. Bisan gani sa simbahan, muingon man nga close kami ni Father. Yes. Kaisar gani nagtagay, amigo ni Father. Stilan, believe. Sa una nga di pa ko pare. Wa joy mamarinti na ho. Tinuod bitaw. Why mamarinti? Why? Nay, mga pipila nga mitabang. Pero napari na ko, huy, Father Plaza, day ka, Father. Parinti man ta. Jesus Ginoo. Nag-ingon ta na ka sa una nga parinti ta kay nagkautang-utang in taong kong umiskuila seminaryo. Ipaundang nga ni ko kay wako kabadjad. Ipagawas mo seminaryo kay wako kabayad seminaryo. Pero kani adto ra to. Manjugani kay nakabalik yapon ko. Kautang uroy 156. Di ba? Why parinting nga mitabang? Pero sa napari na ka, wow, daghanay mga angkon. Really, ha? Kaya kamao lagi, gusto ta nga ma-associate sa mga tao nga naa sa otoridad. Mauni ang gihangyo
ni Santiago ug ni Juan. Apan klaro ni Jesus nga miingon siya nga dili kini mao alang kaninyo kung ang kalibutan is to lord over sa ako ug sa atong gingharian, sa atong simbahan, sa atong grupo, dili kini mao. Kinsa katong gusto nga mamahimong dako, kinsa katong gusto nga mamahimong inila ug labaw sa tanan, kinahanglan nga magpaubos ug moalagad ngadto sa mga tao. It is a countercultural teaching. Countercultural kay dili kini kasarangan. Hesus Ginoo ko. Kung nahibalo pa lamang si Pedro o si Juan o si Santiago that the glory of the kingdom of God is the cross, salbar untas di masog si istas. Kay sila malunta mo ilansang gusto dahil mo mutupad na ha? Nahala nga rin mo. Pasan mo ng cross kay ipanglansang tamo. Madyo gani. Si Dimas o si Istas mo'y nasakpan. Kay kung nituman pa si Kristo sa ilang hangjo, ang hinoon si Santiago, may kagiw man pa doong Spain. Samtang si Juan, naabitaw sa tiilan ni Jesus, panahon siya gilansang sa cross. Amo? Uy, nakadumdum pa mo. Inahan sa mananabang. Ya, may nag-react. Di ba giingnan bitaw si kaning Juan nga, ikaw disipulo, ania kining babae, ania kining disipulo. Nagpabilin na si Juan dito, samtang siya gilansang sa krus. Samtang ang uban nga mga disipulo, hain na ka naman, no? Hagbahira. Kaya nahadlok sila kay basig sila isunod og gilansang. No? So, it is a countercultural nga ang pagpangalagad ang kinabuhi di ay sa simbahan usa ka kinabuhi nga maalagaron. Ug mao kini ang tawag alang kanato. Simbahan nga maalagaron. Dili simbahan nga puno sa mga restriction. Dili simbahan nga puno sa mga balaod. Bawal magpabunjag, bawal kaslon, bawal isod ngari. Kay YBEC kani adto. Di ba? Kadaghan sa mga kasing-kasing tingali nga mga nasakitan ni adtong panahona. Kay grabe kameticulous ang atong pagsunod sa mga balaod. Nakalimot na that this church is apostolic church. We always confess that every Sunday. One holy, Catholic, and apostolic church. When we say apostolic church, we believe that this church is founded by the authority of the apostles. Tinukod kini sa Ginoo kang Kristo ug gipasa ngadto sa mga apostoles. O kining mga apostoles, gipadala sa Dios aron mag-alagad sa iyang katawhan. Apostoloy, being sent, aron mo alagad sa mga tao. Ug mao kanay usa sa importante nga karakter sa usa ka simbahan. A church that is always at the service of His people. Maalagaron. Dili isok. Oy, maalagaron. Kanang welcoming siya. Mauna nga, matingaman lamang ta, na ay pamilya, magpabunjag, tulo ka buok, laras. Laras, nagpabunjag, perting daghana. Kay kaniadto, wa mabunjagi. Daghan ang mga, Ginoo ko, daghan nga mga sakramento, wala intahon mahatagi tungod kay daghan kitag mga, of course, we follow canon law.
we follow the rules. But hopefully, naausay leeway na ay pamaagi aron mas mahatagan og pangalagad ang mga katawhan. Mao na nga man ngani mga igsuon nga kining Domingguha gisugdan sa simbahan kining concept of synodality. Muadto sa mga tao from the grassroots. Unsa man, it is a consultative method diha sa simbahan. Unsa man ang gikinahanglan sa mga katawhan. Unsa man ang mga strength, unsa man ang kinahanglan i-improve, o unsa man ang ila pang gipangita. Mao kini ang huna-huna ni Pope Francis niining pagagihimo nga Synod of Synodality nga matapos 2023 hinaut-unta nga kung kita mahimuuntang aktibo nga mga collaborators o tumatabang niining maong lihok. No, later on, ugma pohon ang mga kaparian sa Diocese sa Surigao mag-meeting para niining opening sa Synod of Synodality nga magsugod diha sa mga kapilya, parokya, dioceses, suffragan, kanang suffragan province, province kita hay, unja Episcopal Conference, ngadto na dinha sa Asia or continent, hampan pa moabot didto sa Roma. Gikan sa sinugdan, kinighimo sa simbahan mga igsuon, aron mas mahatagan kitag higayon nga ang simbahan makaalagad pa kaninyo, nga ang simbahan dili layo sa kasing-kasing og kinabuhi sa mga tao. Niingon ang pisipito, siguro dinhi atong tapuson kini akong pagpamalandong, nga ang mga kalipay ug mga kahigwaos sa mga tao mauusab ang kalipay ug kahigwaos sa simbahan. The joys and the pains and suffering of the people is the same joy and suffering that the church experience. Mauna nga mga lagad kita ang atong kinabuhi usa unta ka kinabuhi nga maalagaron alang sa uban. Amen. Manindog kita ug atong ipadayag